Mayong adlaw sa aton nga tanan. Welcome sa aton pagtuon o pagpamalandong sa pulong sa Ginoo. Ako di ay ang inyo igsoon sa Ginoo, Pastor Jason Villacarlos. Ug niining higayon na mga igsoon ang dinalan sa kasulatan nga atong pagapamalandungan kay makita naton diri sa libro sa Lucas. Lucas kapitulo 23, bersikulo 39 hantod sa bersikulo 43. Og ako kini pagabasahon, ang pulong sa Dios nagaingon, unya usa sa mga kriminal nga nagbitay didto, may biay kaniya. Dili ba ikaw mauman ang Mesiyas? Luwas ang imong kaugalingon ug kami. Apan gibadlong siya sa iyang kauban nga nagingon, wala ka ba mahadlok sa Dios? Ani ang kita dinhi gisilutan sa maurang silot. Apan angay kanato ang silot nga gipahamtang kanato. Kay tukma man kini sa atong nabuhat, apan siya walay sala. Og miingon siya kang Hesus, Jesus, hinumdumi in taon ako kung maghari ka na. Miingon si Jesus kaniya, sultihan ko ikaw, karong adlaw adto ka sa paraiso, uban kanako. Mga igsoon, ang title sara sa aton nga lesson nga pagtun-an, karong adlaw adto ka sa paraiso, uban kanako. Makapangutana kita mga igsoon, unsa bay gipahayag niining usa ka kriminal dinhi? Nganong naangkon niya ang kasiguruhan nga kung mamatay siya, ang iyang kalag makasulod sa gingharian sa langit, sa paraiso. Ug mao kanay atong pamalandungan karon. Kung unsa bay iyang gipamahayag ngadto kang Ginoong Hesus, aron maangkon niya ang kasiguruhan nga inig kamatay niya, makasulod siya sa gingharian sa langit. Sa akon pagtuon niini mga igsoon, dun ako'y tulo ka importante nga kamatuoran nga akong nakita nga gipahayag niining usa ka kriminal nga gilansang diri sa cross. Ug ang una nga kamatuoran mga igsoon nga iyang gipahayag mao kini. Iyang gipahayag ngadto kang Ginoong Hesus nga siya adunay kahadlok sa Dios. Gipahayag niya ang iya tinud-anay nga pagtuo. Pinaagi sa pag-ingon sa iyang kauban nga nagbiay-biay kang Ginoong Hesus, ang iya diri kauban nagyaga-yaga, gipanamastamasan diri si Ginoong Hesus. Pinaagi sa pag-ingon, dili ba ikaw mao man ang Mesiyas? Los ang imong kaugalingon ug kami. Mao kana ang gibuhat sa usa ka kriminal. Apan kini diring usa ka kriminal mga igsoon, iyang gibadlong ang iyang kauban diri sa bersikulo 40 pinaagi sa pag-ingon. Wala ka ba mahadlok sa Dios? Wala ka ba mahadlok sa Dios? Ug mao kini ang una-una niya nga gipahayag kang Ginoong Hesus nga nagbaton siya kahadlok sa Dios. Sa tinud-anay lang mga igsoon, ang mga tao nga may kahadlok sa Dios, mao kini mga tao nga may pagtuo sa Dios. So kung ato nini susihon pag-ayo, makita naton diri nga kining maong kriminal doon na siya'y tinud-anay nga pagtuo sa Dios. Tinud-anay nga pagtuo kang Ginoong Hesus. Nga si Ginoong Hesus mo ang bugtong anak sa Dios, mo ang Mesiyas nga gipadala diri sa ubos kalibutan aron sa pagluwas kanato nga mga makasala. Ug mao kanay iyang gipahayag ngadto kang Ginoong Hesus. Ug ang ikaduha niya nga gipahayag mao ang pag-angkon nga siya makasasala. Miingon siya diri, bersikulo 40 sa gihapon. Ingon niya dira, ania kita dinhi gisilutan sa maurang silot. Verse 41, apan angay kanato ang silot nga gipahamtang kanato. Kay tukma man kini sa atong nabuhat, apan siya walay sala. Mga igsoon, makita naton diri, gipahayag niya ang iyang pag-angkon nga siya makasasala. Iya
Dawat iya giangkon nga siya nakabuhat og sala sa atubangan sa Ginoo. Sa tinud-anay lang mga igsuon, ang tao kalisod pa ang kunon sa iya sala. Bisan may ebidensya na di pa gid na ang kunon. Usahay sulti pina sa iban nga dili ako ang nakasala, siya iya itudlo pa sa iban. Pero diri kini nga kriminal mga igsuon, iya giangkon nga siya nakasala. Pinaagi sa pag-ingon, kining atong sala, kining gisilot kanato, tukma kini sa nabuhat naton nga kasalanan. Sumo ka na ang ikaduha. Ikatulo, mga igsuon, gipahayag niya ang iya tinud-anay nga pagtugyan sang iya kaugalingon kang Ginoong Hesus. Pinaagi sa pag-ingon diri sa bersikulo 42. Og miingon siya kang Hesus, hinumdumi in taon ako kung maghari ka na. Iya tugyan, gisurrender niya ang iya kinabuhi kang Ginoong Hesus. So mga igsuon, mga higala, kung gusto nimo nga makasulod sa gingharian sa Dios, niya diri gipahayag sa aton niining kriminal ang iya nga mga pagpamatuod nganong naangkon niya ang kasiguruhan aron makasulod sa gingharian sa langit. So balikon nako, una gipahayag niya ang iya tinud-anay nga pagtuo kang Ginoong Hesus. Ikaduha, gipahayag niya ang iya tinud-anay nga pag-angkon nga siya makasala ug paghinulsol siya mga sala ug pagpangay pasaylo niini. Ikatulo, gipahayag niya ang iya tinud-anay nga pagtugyan sang iya kinatibuk-an nga kaugalingon kang Ginoong Hesus. Ug gani mga igsuon, usa kini ka challenge sa aton. Aron kita makaangkon sang grasya sa kaluwasan, gikan sa pagkagapos sa sala, pagkaulipon sa yawa, ug sa umaabot nga silot didto sa kalayo sa impierno. Kinahanglan kita nga motuo kang Ginoong Hesus sa kinasingkasing gayon, sa tinud-anay gayon nga si Ginoong Hesus mao ang bugtong anak sa Dios, mao ang Mesiyas nga gipadala aron pagluwas kanato. Ug ikaduha, aton hinulsulan ang aton mga sala sa kinasingkasing gayon. Pangayuan nato pasaylo. Hangyoon nato ang kaluoy, ang gugma sa Ginoo, nga pasayloon kita sa tanan naton nga mga kalapasan. Kay ang Ginoo nag-ingon gayon sa iyang pulong. Sa unang Juan 1:9, apan kung isugid nato sa Dios ang atong mga sala, siya nga Dios kay matarong kag matinud-anon sa iyang mga saad nga mopasaylo sa atong mga sala ug maghinlo sa tanan natong mga kalapasan. Ug ikatulo mga igsoon, itugyan nato na atong kinabuhi kaniya. Iingon nato sa Ginoo, Ginoo, aniya nga akong kinabuhi, akong ihalad kanimo. Ikaw na'y manag-iya nimo. So mga igsoon, ato ka na buhaton sa sining atakna. Kaya ingon pagay sa pulong sa Dios karon ang adlaw sa kaluwasan. Kini aton hatagan sing pagtagad samtang may panahon pa kita. Mudangop kita sa Ginoo pinagi sa pagampo, magampo ako o kabiga kini nga imong pagampo sa kinasingkasing gayon. Samtang ikaw nagapamati sa sining video sa imong paglantaw, pagampo diha sa imong nahintangan. Magampo kita, higala o igsoon. Labing halangdon og makagahom namo nga Dios. Ani ako karon sa imong atubangan. Nagayla ako nga ako usa ka makasala. Ginoong Dios, maluoy ka kanako. Pasaylo ako sa akong mga sala. Ako gid kini gihinulsulan sa kinasingkasing gayon. Maluoy ka kanako. Limpyuhi ang akong tibuok nga pagkatao. Gikan sa mantsa ug sa dagta sa sala. Hugasi kini sa hamili nga dugo ni Ginoong Hesus nga gipailig didto sa cross Kalbaryo ug pinaagi sa imong mga pulo. O Ginoong Hesus, gituohan ko gid ka nga ikaw ang bugtong anak sa Dios. Ikaw ang manluluwas nga mianhi aron pagluwas ka na. Ani ang akong kinabuhi,
akong ihalad diha kanimo. Maluoy ka kana. Dawata ako pag-usap. Isip imong anak. Himo akong matarong. Dili tungod sa akong mga nabuhat, kundi tungod sa imong nabuhat didto sa krus Kalbaryo. Kining tanan akong giampo o gipasalamatan. Pinaagi kang Ginoong Hesus, akong Ginoo o personal manluluwas, Diyos ug Hari sa akong kinabuhi. Amen. Mga igsoon, madamo nga salamat sa inyo nga pagpamati, sa inyo nga paglantaw. Ang Diyos magpanalangin kanato.